Hingpit nga padayonon sa Department of Transportation kun DOTr ang paghuman sa Cebu Bus Rapid Transit kun CBRT project. Matud pa ni DOTr Secretary Jaime Bautista nga sa iyang pagbisita sa Sugbo, iyang nakahinabi si Cebu Governor Gwendolyn Garcia, lakip na pod si Cebu City Mayor Mike Rama aron masulbad ang nagkadayang isyu nga giatubang karon sa maong proyekto. Ipagpapatuloy po natin yan. No? We will continue as discussed with the mayor and with the governor. We will push through with the project. No? Dugang niya nga padayon ng ilang diskusyon kabahin sa posibleng kabag-uhan sa disenyo sa BRT station nga nahimutang atubangan sa Cebu Provincial Capitol Building. Nagkanayon si Bautista nga gitutukan nila karon ang paghuman sa konstruksyon sa Package 1 sa BRT nga mudagan gikan sa Provincial Capitol paingon ngadto sa South Bus Terminal. We have to see to it that we comply with the approval made by NEDA and the World Bank that will finance the project. Kasi this is a very important project to the department. No? It will benefit the Cebuanos, no? It will benefit the people of the island of Cebu, no? So siguro kailangang tapusin natin yan. Gipasalig niya nga masugda na ang partial operation sa BRT Hunyo karong tuiga. Padayon sab ang pakig-coordinate sa Department of Transportation mahitungod sa pagsulbad sa issue sa Cebu Port Authority ug Cebu City Government. Sigon ni Bautista nga sayod siya sa mga panghitabo apan aprobado siya sa padayong konstruksyon sa port expansion sa CPA. Yung Cebu Ports Authority has now again taken over the property. No? They continue to they will continue the ongoing construction, no, of the port. No? Gani gisuwayan og pangayo sa MyTV Cebu News Team ang habig sa CPA apan dili pa makahatag og final statement ang General Manager niini nga si Kit Comendador. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.